Akong naobserbaran o nakabantay pod mo sa gunso naman ning tulis nga nahitabo diri sa atong nasod. Tulis diri, tulis didto, halos taga-adlaw na ay tulis ka mahitabo. Daw sa wa na may kahadlok ang mga tulisan karon, base nagtama kay kurso kayo nga manulis mga kabombo, kursunada man kayo. Ang uban manulis para maka-follow up og suyop. Naay uban tulisan madakpan inig follow up operation sa mga sakop sa kapulisan apan kasagaran gid sa mga tulis nga mahitabo dili jud madakpan ang mga tulisan mao na nga mahigam sa pagpanulis mga kabombo tungod niining sa gunson nga pagpanulis nga nahitabo samutan pa nga halos taga-adlaw dunay mga insidente sa pagpamusil daghan ang gimingaw ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Aside sa tulis, tapos mga shooting incidents nga mahitabo mga kabombo. May mga pagpamusil, rape, kawat uguban pa. Kato si kanhi Presidente Rodrigo Duterte bisag bastos to bakba apan magkinto ang mga kriminal ato niya. Magkinto ang mga drug pusher o mga drug addict kay mga matay man gyud kung masakpan mga kabombo. Drug pusher ka, drug addict ka, di ka madagtukhang, ang mga matay yun. Ubos sa Marcos administration. Daw sa namalik ang mga badlungon. Ubos sa Marcos administration. Daw sa namalik ang mga drug pusher. Hinungdan nga nanaghan usab ang mga drug addict, mga kabombo. Unya, kining mga drug addict, kung makuwangan sa suyop, mangita og follow up. Unya, inig follow up, kung walay kwarta, maunang manulis. Manulis na lang para makasustenir sa ilang mga bisyo para makapalit og shabu. Manulis para palit og shabu. Mangawat para palit og shabu. Manglabni para palit og shabu. Akyat bahay, manguhag butang para palit og shabu. Mao ni mahitabo mga kabombo. Unya kurso kayo mangawat, manulis tungod kay nagtama man. Unya, kadini aga, di baba ang tama. So, bangitag pabagi nga makakwarta para maka-follow up suyop kapod mga kabombo. O niya, mahibong sad ko nga sige og ginagpanay og shabu, pero ang shabu dili man mahurot. Asa kaha ni gikan kining mga shabuha, mga kabombo. Mahuman na lang ning termino ni Presidente Bongbong Marcos, dili gyapon ni masulbad ang problema sa illegal nga drogas. Wala man gani masulbad ang problema sa illegal nga drogas panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga daghan ang nangamatay. Karon pagkaha nga lugak kaayo ang administrasyon ni Marcos sa war on drugs mga kabombo. Usa